Nalabay kining upat ka mga lalaking gituang hubog nga sakay sa usa ka motorsiklo human midumbol sila sa laing nga motor. Kini uguban pang mga disgrasya nga nahuli cam pinagi sa Mandaue City Command Center. Atong saksihan pinagi sa report ni Nico Serino. Ang unang insidente nakuhaan sa may barangay Pagsabungan. Mabantayan nga naghunong na unta kining motorsiklo nga padung nga mo left turn. Apan wa damha nga gisungag siya sa lain nga motor nga misangpot sa pagkatumba sa tanan nga mga sakay. Upat di ay ang sakay sa ikaduha nga motorsiklo nga gituhang nakainom kay nangabuak man sab ang dala nila nga ilimnon. Pagkahuman nang lakaw ra ang tulo nga angkas nga daw way nahitabo. Gibiyaan ang ilang driver ug ang rider sa naigo nga motorsiklo. Laing disgrasya sab nakuhaan sa Maydan, Lugarta. Kagahapon kini sa udto. Kundi inang nalambigit sa engkwentro usa ka bisikleta nga padisilya unta ug usa ka motorsiklo nga may tulo nga sakay niini. Mabantayan ang kusog nga dagan sa bike dihang patuyok na unta kini sa kalsada. Samtang padayong pahimangno sa pagsunod gyud sa traffic light. Sa may barangay ibabaw kini nakuhaan kundiin pag-go na unta ang mga sakyanan human mi green ang ilang signal light. Apan nagbeating the red light gyud kining usa ka taxi. Misangpot kini sa pag-igo niya sa usa ka motorsiklo nga nag-una sa Picas Lane. Nalabay ang rider sa nahitabo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.